Maayong gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo sa another opportunity nga iyang gihatag sa akoa nga makabali sa pulong niya, and another opportunity po sa to nga makatuon gikan sa pulong sa Ginoo. And dili kita magdugay, ginangyon akong matagsa sa pag-abli sa inyo ang mga Bible sa Psalm chapter 16 verse 5 to 11. Psalm 16 verse 5 to 11. Kung na ang basahon, sundan lang sa inyong mga mata. The Lord is my portion of mine inheritance and of my cup. Thou maintainest my lot. The lines are fallen unto me in pleasant places. Yea, I have a goodly heritage. I will bless the Lord who hath given me counsel. My reins also instruct me in the night seasons. I have set the Lord always before me, because he is at my right hand. I shall not be moved. Therefore my heart is glad, and my glory rejoiceth. My flesh also shall rest in hope. For thou wilt not leave me my soul in hell, neither wilt thou suffer thine Holy One to see corruption. Thou wilt show me the path of life. In thy presence in fullness of joy. At thy right hand there are pleasures forevermore. Magampo kita, Ginoo. Salamat karon nga gabi. Salamat, Lord, sa tunga-tunga sa semana. Ang imo nga pag-bless sa mo, nga imong pagprotektar sa mo, Ginoo. Sa adlaw-adlaw, Ginoo, Lord, imo kaming ginapadumduman gikan sa imong mga devotions, sa mga pulong nimo, Lord. And thank you, Ginoo, sa mga reminder nga angay dito may padayon sa kinabuhi, Ginoo, kay ana ikaw man kagiya sa mo, Lord. For this night, we are praying, ikaw Ginoo magagiya sa moa, magatudlo sa moa sa imong nga pulong. Kay kung wala ikaw, Lord, wala gid kami mahimo sa among kinabuhi. Lord, ikaw ra gid ang mutugyanan, ang mutugyanan in Jesus name we pray. Amen. Now, Psalm chapter 16. We know that it was written by David. Taro kay da kung imong tanawon nimong Bible dia, Psalm 16 nasa pinakaubos niya, Miktam of David. And Psalm 16 was a one simple Psalm of David. Walay kaning special occasions ani nga time, walay extraordinary nga mga happenings yang kinabuhi, walay mga war. Kay usually kung imong tanawon ang uban nga salmo, kung imong tanawon ang background, it was written by David sa panahon nga gilibutan siya sa mga sa iyang enemy, or it was written by David sa panahon nga grabe siya ka-down. And this time, it's just a simple psalm. Simple lang. No special occasions. Moni ang psalm nga it was composed at any time in view of solemn reflection of life, death, grave, and the world beyond. David in this situation was in a normal state of life. Normal lang kayang pamuyo. Maybe he was sitting on the couch or lying in the bed, or maybe this time nagahimo siya siyang mga responsibility sa kingdom as a king. And this time is a very normal state, normal time, no occasions. Kapag ngon niya nga the Lord is my portion of mine heart, it's a very normal occasions. But David realized the fullness of life in God. Yung tanawon, he realized there will be fullness. Kung muna kung tanawon sa verse 11, in thy presence there is fullness of joy. In thy presence there is fullness of joy, and as well as the emptiness of life without God. As well as the emptiness of life. Nga yan gi-acknowledge ang pagkapuno sa kinabuhi kung naanak sa Ginoo, ug ang pagka-empty or matag-empty gani pagka way sulod or ang space ba sa kinabuhi. Ang kayong kinabuhi, grabe ka. Ngayon ka nga murag wagi bili or wagi sulod ba if wala ang iyang kinabuhi diya sa Ginoo.
And mangutan ako sa inyo mga igsoon, have you ever experienced having these normal days, lingkod lang ka, or maybe you are lying in the bed, or siguro nagbuhat ka sa mga responsibility nimo sa panimalay, uban siguro ba ikaw na makabiyahe ka. Did you ever come to the realization that we are empty without God despite of our busy schedules? Normal na ko ng kinabuhi, pero na-realize niyo bang grabe na yung kinabuhi? Grabe ka empty ang kinabuhi kung wala ang Ginoo. Grabe ka ang kinabuhi kung wala ang manluluwa sa ato. Maybe some of you realize that when you are all alone. Kana ikaw ra isa. And ang pinaka the best good nga time nga kanang maka-realize gani kay isang gabi, di ba? Some of you usay makahuna-huna kung gabi. Usay makatarong og study pag gabi. Isa na ko ana makatarong kung nauna kung gabi kana ganing naga-refuse pa imong mata sa pag-close. Doon ka or sa uban nga like for example, na mga problema sa kinabuhi, ginaistoryahan, gabi gyud. So, this time David was realizing that his life is so empty without God. And keep in mind, may igsoon, unsa ka miserable ang kinabuhi sa mga dili Kristiyanon. Nga naman, miserable kaayo, nga naman, mata sa buntag, ato sa trabaho, deal og mga problema sa trabaho, uli, tulog, adunay problema. Kung imong tanawon ang cycle sa kinabuhi Manila ba? Kung imong tanawon ang cycle sa ilang kinabuhi, grabe ka empty. Ana lang ang cycle. Mata, kaon, adtong trabaho, grabing problema sa trabaho, uli, tulog, mata na po. Hindi mo tanong ng cycle sa kinabuhi. Grabe ka empty. Grabe ka ang grabe ka. Why sulod? That's the routine. But compared to our life, compare sa atong kinabuhi as a Kristiyanon, yes, we are dealing with problems. Yes, we are waking up every morning, routine nato. But we are continuing in life because there's a God who always motivates us. Naga-continue ta sa kinabuhi, nagapadayon ta because there is a God who always motivates us to continue in life. Padayon lang. Kinaay Ginoo. Compare nimo sa kinabuhi sa usa ka unbeliever. It's way David realizing this time, examining his life, that without God, without you, Lord, there's nothing without me. There's nothing with me. Or there's nothing on me. Manong ko imong basahon yun sa verse 5. Ang tanan, ikaw ang tanan alang ka na. Sabi no? Grabe nga pagdayaw niya sa Ginoo. Ikaw ang tanan alang ka na ako. So it means, kung wala ka Ginoo, walay tanan. Walay ni bisan unsa ka maabot sa ako. Grabe ka empty, grabe ka white pulos akong kinabuhi. And before that, paingin niya Psalm 16, Miktam of David. Basagod niyo da Psalm 16 sa inyong mga Bible, kung labi nag-English niyo nga Biblia, Psalm 16 ay nakabutan diha, Miktam of David. What does it mean? Usually, kung ato makita, Psalm 23 or Psalm 22, the Psalm of David, di ba? Pero karon ganung Miktam. Bisa niyo tanawon sa verse 17, chapter 17, I mean, ingon siya, Psalm 17, a prayer of David. Psalm 18, klaro kay da, to the chief musician, a Psalm of David. Pero kanisya nalahi. Ingon siya, Miktam of David. What does it mean? Nantag Miktam gani, it means a golden psalm.
or the precious sum. The golden sum or the precious sum. Ug daghay nagaingon, daghay tuo nga ang kaning nga salmo na compose ni David sa panahon sa hapit na siya mamatay. Last stage siyang kinabuhi. Miktam of David. Muna yung miktam means a very precious sum or the golden sum. And balik ta sa ato ang topic. When we say empty life, there are some definitions of it. When kag empty ang kinabuhi, daghan kay tay pwede ma-define ana. Ang kalibutan maingon ang empty nga kinabuhi, meaning kanang wala na ka nalipay or wala na kay interest ana nga butang. Kung sa relasyon, nun kag empty naman kay itong relasyon, so it means wala na ka nalipay, toxic na para sa imo or wala na, wala na kay interest. Pero kung mingon ka sa side sa Ginoo, mingon kag empty gani, means it is a life without God. It is a life without the great God sa atong kinabuhi. So kung imong i-differentiate ang duha, ang kalibutan maingon kung mingon kag empty nga kinabuhi, meaning wala na ka din nakamalipay. Pero kung mingon ka sa Kristohanon nga view, mingon kag empty gani, it is a life without God. It is a life without God. Munang usa ka psychiatrist nagaingon, when you are empty, make time for yourself. Ang saibot niya pasabot, kung mingaw na ganing kinabuhi, empty na gani kayo ka, grabe, wala na kay interest sa kinabuhi, wala na ka nalipay. At siya, make time for yourself. Manang ang uban nagaingon, travel, adventure, ato to sa laing nasod. Pag-beach or pagbakasyon lang sa. Diba? Muna usually ang ginabuhat sa uban pag grabe na ka empty ang lang kinabuhi. They have to travel, they will travel around the world. They will travel to the other countries. They will travel to the mga beautiful spot. Pero lahi sa Ginoo. Kung imong differentiate ba, lahi ang sa Ginoo. Ano naman? When you are empty, make a time with God. And fight it with God. Ang Biblia wala naga-suggest nga, sige, adto dito. Yes, actually, wala problema, anak. Pero, kung maabot na gani nga, empty na kayong kinabuhi, make a time with God. Maybe, wala tayo panahon para da sa Ginoo. Maong grabe ka empty ang kinabuhi. So yung tanawon ang worldview and the view of God, God's view, so very different. Contradict yun. Muaway yun sila, opposite yun. That's why the challenge for tonight is this. We must realize in every way that we are empty without God. We must realize in every way. Sa tanan nga paagi, sa tanan nga panahon, nga empty ta kung wala ang Ginoo. Nga wala tayo mabuhat, nga wa tayo pulos at tubangan sa Ginoo. Mo nang usa quotation na gaingon, get close to God first before getting close to anyone else. Because God without a man still a God. But a man without a God is nothing. Klaro ko diyan. Anong challenge ko rin ng gabi, so that we must realize in every way that we are empty. That we are empty without God. Psalms chapter 16 verse 5 to 11, it will give us three realistic advices how to realize in every way that we are empty without God. How? Saan? And maybe this time mo explain lang tag, mo tackle lang tag isa ka punto. Another two is maybe next week. Usa ka butang
how to realize in every way that you are empty without God. First is this: acknowledge God as the ultimate provider. Acknowledge God as the ultimate provider. Klaro kayo sa verse 5 and 6. Akong basahan sa Bisaya para mas klaro siya. O Ginoo, ikaw ang tanan alang kanako. Imong gihatag ang tanan kong gikinahanglan. Ang akong kinabuhi anaa sa imong mga kamot. Pagkaanindot gayud sa imong mga gasa kanako. Oo, maayo gayud ang akong mga nadawat gikan kanimo. Kung imong tanawon, it's more on God giving to David. Kung imong tanawon ang verse, and David was so happy and joyful in his life because God has given him a possession sa kinabuhi, a life. Mo nang klaro kay ningon nga pagkaanindot gayud sa imong mga gasa sa ako kanako. Oo, maayo gayud. Iya pa yung gibalik. Oo, maayo gayud ang akong mga nadawat gikan kanimo. David was acknowledging that God is the ultimate provider. Ang opposite, unsa ang opposite? Kung wala ang Ginoo, unsa? Dili maayo ang mga gasa niyang madawat. Dili siya malipay. Sa una pa lang ningon sa Ginoo, ikaw ang tanan. Lord, say, the Lord, you are the portion of mine inheritance and my cup. Thou maintainest my lot. And you know what? Yes, Solomon, we know that one of the richest men in the world is Solomon. But don't forget that also David was one of the richest men in the world. And na-surprise ko ba pag research gay nako, pag search na ko ani, kung ikumpara nimo ang kabtangan ni David sa karon nga panahon, kabalo mo unsa ang worth, unsa ang value. David's gold that time was worth over $89 billion in today's commodity market. But in his day, his wealth exceeded half of all the monetary gold valued wealth of the entire world. Grabe no? $89 billion. Ikumpara nimo karon nga panahon. Mao na ang value sa kabtangan ni David. Muna ningon gid siya sa verse 6, I have a goodly heritage. Maingon ka sa intended meaning anang goodly heritage, it means a beautiful possession, a beautiful inheritance. Ing anak kadato si David tungod sa paghatag sa Ginoo. And klaro kayo, so kung imong ibutang sa opposite ba, so it means kung wala ang gastos sa Ginoo, the life of David will be empty, will be all empty, all alone. Walay bisan sa mo nang ningon ang si David, Lord, you are the portion of my inheritance. And yun sa niya pag-acknowledge that God is a provider, he acknowledged it by level. Ano kaingon ko, ana? Klaro kaayo. Ano man, sa verse 5, ingon siya, the Lord is my portion of mine inheritance. Sa verse 6, the lines have fallen unto me in pleasant places. I have a good heritage. Kaya yung tanaw ng level, una niyang gi-acknowledge ang Ginoo. Ikaduha, ang provision. First, the provider. Secondly, the provision. Acknowledging God is not the last message, but it is the first testimony. And it's true to all of us. Tinuod yun ni Ison. Sa tanan sa to.
that we acknowledge first the provision before the provider. Tinuna nga daghan sa ato ang mga igsoon nga usahay mas overwhelmed ta sa gihatag sa panalangin dili sa naghatag sa panalangin. And usahay nga na ang ato nindot kayo ang panalangin sa Ginoo. But we tend to forget that there's a blesser, there's a provider. That's why David, he acknowledged it by level. First, I have to acknowledge God. Secondly, ang gihatag sa Ginoo. And he acknowledged it with no sense of discontentment. Not only he acknowledged it by level, but he acknowledged it with no sense of discontentment. Walay walay sense sa kanang dili mo kontento. Lingon gud siya, I have a good heritage. Okay na, nindot kayo ang pangatag ni mo, Lord. Lingon siya, the lines have fallen unto me in pleasant places. Tanawon sa Bisaya, pagka nindot gayud sa imong magasa kanako. And David was so full and happy of what he acquired and what God has given to him. Of course, kung atong ibutang atong kaugalingon sa sapatos ni David, maybe we thank God of those great blessings. Ikaw na yung ato kadagko nga mga posasyon sa kinabuhi. Ikaw na yung anak kadako nga posisyon sa kingarian. Maging mapasalamaton gid ka sa Ginoo. Pero David, kapaluta nga ang tao walay pagkakontento. Pero David, ingon siya, Lord, pagkanindot sa imong gihatag sa kuno. Sa ato apod nga parte igsoon, God provided a small or big amount in life or big materials or tangible things nga nindot kaayo. But sometimes we are not happy to receive it. But na, Lord, di man mo ako gipangayo sa imo anong mamay imong gihatag. But small or big possession nga ato nga ma-doubt diha sa Ginoo, we need to do it with acknowledgement na siya ang naghatag niini. Sa fact na siya ang naghatag niini igsoon, nindot kayo ang grasa sa Ginoo. And that's why igsoon, maybe our life was so full of beautiful things, daghan kay tag manindot nga mga butang. But when God was not included, life will be all empty. Kung wala ang Ginoo, life will be all empty. Hindi ka matingalig zon, daghan kay mga dato karon diri sa katong katilingban. Daghay mga dato sa kalibutan, pero nganong grabe ka miserable ang kinabuhi. Tungod kay wala ang Ginoo sila. They were all empty. Mo nang usa ka story or usa ka panghitabo nga nakadawat siya trabaho nga mas greater pa sa trabaho niya sa una. And mas dakog sweldo, mas nindot og mga benepisyo, grabe og offer sa iya. Gi-offeran sa sakyanan, gi-offeran sa balay, apartment. But at the end of the day, nga siya na lang isa sa apartment, naka-realize siya nga, Lord, why I'm so lonely? Lord, hawang ko ang manggay, Lord. Ganang wala mang ko nalipay. Because first and foremost, he was doing it with his own interest. Wala kang Ginoo. That is why magamay madako ang dawat nato sa Ginoo. Sa fact ng gikan ni sa Ginoo, we are being full
being joyful sa kaning mga butang. Punta na, you have this empty life. Empty ba ka karon? Or literally empty gyud. Wa gyud tayo makuot. Ako na remember ang time no sa panahon sa Bible school pa mi. Mahuypis pa lang wa nay kwarta. Ang nabilin pamasahin na lang padulong sa weekend. Ganing dili ni mo di na mahilabtan ang 50 pesos sa imong bulsa bakit tungod kay kung ayaw mo ning hilabtan wa na kay pamasahe padulong sa weekend center nimo. Anak, empty ka. I know that ang empty nga gipasabot diri is empty imong kinabuhi. But literally usay maabot sa punto nga empty pud atong bulsa, di ba? But God provided it. Man sa Bible school sa una, huibis pa lang, wa na'y pagkaon. Among himuna na ngita mig sinsilyo. Kitag sinsilyo nga size, tag size ng pudding sa una. Tungaon din na pamahaw pa nito. Tapos wala. Kapihan lang na may kape sa mga bilin, labi na ganang na yung mga okasyon sa simbahan, na yung mga kapihan na ipusan dayon. So nga na. But Christ, but God provide our needs. That is why without God there is nothing good in us. And without God we don't have anything here in this world. Wala tay ni bisan unsa. Igsoon ang gasa nga nakakaron gikan na sa Ginoo. Empty ang imong kinabuhi kun wala na gihatag sa Ginoo. That is why your life is empty. Usa ka butang atong imon. Acknowledge God as the ultimate provider. Kung himuon na nimo na, you have that sense of contentment. Nakakay pagkakontento. And the other two ato ning hisgutan next Wednesday. Acknowledge God as the ultimate provider. And we must realize in every way that we are empty without God. And hopefully, nga natin itunan karon nga gabi, it will bring us, it will guide us throughout the week. And God bless everyone and see you next Wednesday.